Dayon, mao na ni ato ni tanom be. Kasi mo tanom ni be kay tanom man eh. Oo. Ha? Tas ni kadjen ko nang tanom mga kayat. Be, Oh, ito man. nakay mo. Muna. Lubi. Gabi? Oh. Kini lubi. Kini turok sa lubi. Turok. Oh, kini lubi. Wala, turok, gabi. Kini lubi. Kini turok sa lubi. Turok, lubi, gurna. Oh, lubi nga turok mga kayat. Lubi, turok. Lubi nga turok. Gabi na turok. Oh. Mao ni siya ang mahimong lubi. Wala. Oh. Kini siya mao ni siya mamungag lubi. Kini siya bunga sa lubi. Kini mao ni mamunga og lubi. Ba't nga na, ato itanong. Ato ni tanom. Amo ni tanom mga kayat. Amo ni tanom dito sa mong garden kay para Ay, nasa may lubi. na may na lang ba basig. Mo di kanon sa kanding makadako-dako na siya. Nakakuha ko. Makakaon mi butong ni kasi saging. makalamaw mi. Ito, nakakuha ko. Awas ni Kajin, nakakaon ng saging kay nakapupo mamig saging dito sa mong garden na kaong ni Kajin hinog ng usa. Ako kayo. Tako kay nga saging siya. Walang kanang dili kay siya. Dili pa kay hinog ba kay kuana ni Kajin kay kanahan mo kunis ni Kajin og saging tundan mo kuno yang hilig kanang saging tundan. Ya magtanom mig lubi dito ron. Kay uwan naman magtanom mig lubi kini ako ni gipaturok ng lubi. Ya amo ni tanom dito sakto na ni siya itanom mo ni. Ya nigtanom man ni anaon ni siya kay para mo ana kuan dili humok ma lamba ba. Naon, anaon siya pagtanom. Para dili siya humok malamba ba, dili humok mahalos ang iyang mga palwa ba. Naon siya ana dili ana. Kay humok kay malangkat yang palwa naon siya para dili mo. Dayon mao na ni ato ni tanom be. Kasi mo tanom ni be kay tanom man eh. Ako. Ha? Tas ni kadjen ko nang tanom mga kayat. Pay uksa be. Asa sa? Yan Ito kuan. ni tanong. Duha ka bok. Tanom lagi na to dito. Kita Ano doon pa duha ka bok magtanong man eh. mga kayat. Kita doon magtanong man eh. Makapupo na may globe niya ani kung mamunga ni amo ni tanom ito duha ka bok. Amo ra ni ibutang sa kanang mga utlanan kanang Dada, dapinan ba. daplin lang dada para di sa matat. Para dili mo aw. Matagak ang mga lubi ba matat. O ganito itong mga tanong na ito ipagtanong. Oh, para dili sad siya makaawong sa uban ng mga tanom mga kayat. Kay Nagadat. kung aranan mo itanom sa kanang tunga gud, maawngan mo gud ato mga kwan. Ari ra mo ibutang sa mga Dada, kilik-kilik. muna yung manguhaan eh. Nay manguha wala pa kanini bunga turok pa kaya. Hindi ba yung kadakwan eh. Hindi ka ano. Nagkabunga ani, mangupras lang mis ni Kajin kay Oh. bunga naman eh. Amo lang kuprason. Praso na mo. May paatong kanon sa dadang bunga. Oh nya, kung naibutong, ang kakaon tag butong. Lami ra ba kayo no? Oh, lami ra ba kay ning lubi? Lami kayo sa Kining lubi bago. usa ni siya sa pinaka daghagamit nga kwan, klase sa prutas. May mo siya mantika. Ang kini siya yung nanay sagkay kung imo ning kwan May mo pwede siya silhig. himong Ang mantika. iyang kuan-kuan. Yang dahon pwede himong pwede Silhig. lawog sa kanding, yang tukog pwede himong silhig. Oh, silhig. Ano Nawa na siya yung usa sa silhig. pinakadaghagamit nga klase sa prutas. Daghan Yang ni gamit. yang kahoy, ang yang punuan, pwede mahimong lamber, Oh, lamber lamber, kanang para sa balay. O para lagbalay ba? Para- Pwede para ramsan. balay ba? Para Ang paluwa nila, para Paluwa pwede para sa... sa sunod. Oh, sakto yun. Nga ang Daghan kayo ni kuan. ang iyahang kwan, kanang iyahang butay ay pwede na putlon kuan nagtuba. Tuba? Oh. Tuba. Tayo. Suka ba suka? Pwede sa di siya kining lubi mao sa ni muunong suka. Suka. Kaya may mo siya suka. Oh, nya diyan kanang pwede sa siya mahimong silhig, pwede siya mahimong Ang lamber. kaniyang mga kuan, kaning yung mga Tukog. tukog-tukog, Oh, may mo mo silhig. kuan silhig. Nya dayon pwede Kanang sa siya daghanon. ang iyang udlot kay dari dapita, nani siya unod, pwede ni siya mahimong utanon gulay. Unya kung nagustuhan niyo ang mga video magat, Please like. please share, please And subscribe sa mong YouTube channel Thank Probinsyano. you. Kaya thank you. Thank you.